nakiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos na Misa. Nagakumpisal ako sa Diyos na magagabong sa dalan. O kaninyo mga igsoon, na nakalampas ako akong ngayon, sa una-una, sa pulong, sa buhat, o sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dabong sala. Usa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayong unay, sa tarang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga akong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagamong sa tanan, o pasaynoon sa akong mga sala. Datol unta kita niya madto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Mag-ampo kita. Patalinguhi kami, Ginoo, aron sama nga nagsaulog kami sa misteryo sa pagkabanhaw sa imong anak. Magmalipayon unta kami inikabot niya kuyog sa tanang mga santos. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo. Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga tawo nga naghatod kang Pablo, mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea, uban sa tubo ni Pablo, nga paagpason sila si Silas o si Timoteo sa labing madali. Unya si Pablo mitindog at ubangan sa konseho sa Areopago o miingon. Mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyosa kaayo, kaysa akong pagsuwi-suwi sa inyong syudad o sa pagtanaw ko sa mga dapit nga inyong gisimbahan. Nakita ko ang altar nga gikulitan ni ining mga kulungan. Alang sa Dios nga wala iilhi. Kanang inyong gisimba, bisan wala ninyo iilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anian ini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo. Ug wala usab siya magkinahanglan bisag unsa gikan sa tawo, kay siya man mismo ang naghatag sa tawo ug kinabuhi ug sa tanang gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang bulog sa katawhan, ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Daan na niyang gilapit ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang buhian, aron mangita sila kaniya, pangmasin nga siya ilang makaplagan. Apan ang tinuod, mao nga ang Dios dili kayo kanato. Kay diha kaniya kita kay kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, kita usab iyang mga anak. Ug sanglit kita mga anak man sa Dios, dili nato una-unaon nga ang Dios samang dakway sa larawan ng ulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tawo. Kaniadto wala pa mahibalo ang tawo, wala pa diha sa Dios kining mga utama. Apan karon nagsugo siya sa tanang mga tawo sa paghinulsol. Kay nagtagal siya adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tawo nga iyang gipili. Ug gimatuod niya kini sa tanang katawan
pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya, apan ang uban niingon. Gusto kaming mamati kanimo pag-usap mahitungod niini. Unya si Pablo nibiya sa Tito, pipila sa mga tawo nitipon kaniya ug nituo. Usa kanila mao si Dionisio, nga sakop sa konseho sa Areopago, ingon man si Damaris nga usa ka babayi ug uban pa. Human niini nibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Dahil na ang Ginoo gikan sa kalangitan, dahil siya diha sa kalikasan, dahil siya kamutanan niyang mga anghel, dahil siya kamutanan niyang kagagungan. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Mga hari sa yuta ug tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghukom sa yuta, mga batan-on usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Dahil na ang ngalan sa Ginoo, kaya iyang ngalan lamang mao'y gibayaw. Ang iyang kahalangon labaw sa langit ug sa yuta. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Iyang ibayaw ang gahom sa iyang lungsod. Mao unta kini ang iyang pagdayon gikan sa tanan niyang mga buutan nga alagad. Gikan sa mga anak ni Israel ang katawhan nga suod kaniya. Alleluia. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Ang Ginoo manaang kaninyo. Malasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, daghan paunta kaayo ako isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatungkad kini. Apan inig-abot sa Espiritu sa mga kuuran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nagumog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang anina kanako, mao'y iyang isulti kaninyo. Ang tanan na iya sa amahan, ako at busa giingon ko, nga dawaton sa Espiritu ang ihatag ko kaniya o isugilo niya kini kaninyo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo. Na ako'y usa ka dito makalimtan na kasinatian, na ako'y naamigo katong dito pagulong sa among mission, na ako'y naamigo nga usa ka membro sa tribo, na kining tribo nga sila mga magbalantay, daghan kini sila mga hayop. O naamigo na ako ni siya kay ako ganahan nito ko sa mga hayop, baka, kanding, anak. O usa ka buntag kay akong ginahimo pagbuntag usahay paglakaw ko sa iyo
auditorium, mga siguro mga almost an hour o mga 45 minutes siguro manakaw. Akong inakaw tapos dito ko maggabi, magluto ko dito og tsaa, kabundagon. And then, na-istoryahan na mo na kini lugar ng nila, hili na ibungkod. Tapos na-istoryahan na mo, unsa ka man, kung ato ning katkato ni bundod, lantaw na ito ning pagsubang sa adlaw. Kaya ang pagsubang sa adlaw, ang makita naman ako, taas na kaayo, init na kaayo. Unsa ka kani ang nawong ani kung makita na ito sa pagsubang pa lang sa horizon. Medyo na-curious ko, bitaw sa kay bindot magod ang scenery, kay after sa bundod, Atlantic Ocean ang imong makita. Horizon doon sa Atlantic Ocean. Na-curious ko. Tapos ako nagplanuhan. O sige. So kami ito the following day, okay, sayo ko na. So nakaw na ko alas 4. And then, nikat-kat me aron makakana mo before pa sa pagsubang sa adlaw. Tungkol sa dyan ang mo, kung parehas magpariha ba din sa ato sa Pilipinas o lahit dito. So, to make the story short, nakat-kat na mo tungkol. And then, ako yung ulan ang pagsubang sa adlaw. Karon, nagsubang ang adlaw. Pero samtang nagsubang ang adlaw, ang akong namatindan, ang akong mga mata, gapiyong naman. Nang akong tani na goal ng plano, unsa dyan kanindot ang pagsubang sa adlaw. Kuyog, no? In the horizon o Atlantic Ocean. Gapiyong naman ang akong mata. So, nagkatawa kami. Ako sa isang tala, nakita niyo kung sa kanindot ang pagsubang sa adlaw. Tingnan niya, Father, wala kayo, sulaw kayo. So, the same mga mong experience. To make the story short, in short, wala ko na mo nakita ang pagsubang sa adlaw kung sa kanindot yun ang pagsubang sa adlaw. Kay sulaw, man kayo. Well, in that scenario, nauna-unaan ako, no, ang ingon ni San Agustin. Ingon niya, it is no advantage to be near the light if the eyes are closed. Well, tinuod doon. It is no advantage to be near the light if the eyes are closed. Sa atong Ebanghelyo, ang atong Ginoong Jesucristo, no, ng promesa, no, Espiritu Santo, na iyang ihatag, Espiritu sa kamatuuran, na ihatag niya, no, sa iyang mga tinunan. O sama sa pag-isgot sa ating Ginoong Jesucristo sa Espiritu Santo, no, sa kamatuuran. Si San Agustin kagisgot, no, nga walay pulos na kita mahidugol sa kahayag kung ang atong mata, mga mata sarado. Ang kahayag sa Espiritu Santo naanakan nato. Ang Espiritu Santo sa Diyos naanakan nato. Pero kung magpadayon ta nga ang atong mga kasing-kasing, ang atong mga una-una sarado gihapon, walay pulos, no, ang paghatag nato sa Espiritu Santo. Magpadayon gihapon kita sa kamit-it. Magpadayon gihapon kita nga dili nato masabtan ang atong kaugalingon. Ang atong kaugalingon ang naay problema, maalahit na Ginoo na human. Nood man tinuod kayo, no? Tungod ako nga sala. Sarado ang atong kasing-kasing, sarado ang atong una-una. Usa magod, no, nga sayo, no, kanato. Ang consequence ani, no, nga magpabilin na sarado ang atong kasing-kasing o una-una, no. Usa sa mga consequences nga atong mahimo.
is we impose ourselves. Sabi na to, kita ra ang gusto, kita ra ang tama, pero may. O kung atong i-impose, no, ang atong kaugalingon, na kita ra ang gusto, pero kita ra ang tama, mind you, my dear brothers and sisters, na walay kalambuan diha, walay learning diha. Usanin sa mga nakatunan ako sa missiology, do not impose yourselves. Do not impose your culture or your tradition. Enculturation, kinahanglan na itong puyan. Dili man lang, o dili lang sa atong simbahan. Dili ni mo pwedeng i-impose ni mo imong kaugalingon sa imong isig kayon. Porque ikaw na ay naaka sa taas na status sa kinabuhi. No? Sa'yo, kaayo. Kahit walay kalambuan diha, wala kay makatunan diha. Secondly, kung i-impose na ito ang atong kaugalingon sa uban, dili na nato madunggan kung unsa ang kasinatian, kung unsa ang istorya sa kinabuhi sa uban sa atong mga isig kaingon. Mind you, my dear brothers and sisters, na kita isip mga tinuga sa Diyos, we have our own duties and responsibilities sa atong mga isig kaingon. Kita gasata sa atong isig kaingon. Tama to saying, no, nga kita makahatag o kalimay, no, makahatag o kahumayan sa atong mga isig kaingon. Dili na to pwede, no, ma-impose ang atong point of view, i-impose, no, ang atong mga ideas. Dili pwede na, dako na ang sayo. In missiology, kinahanglan lantawon sa imo puy-an sa imo kung unsa ang kultura, kung unsa ang tradisyon ni anang lugar before kamo sulod to evangelize the culture and tradition, pero dili mo pwede usbon. Well, lalo tataw, no? Kung ang Espiritu Santo naaaga na to, malamdagan ta, madala na to kinilamdag sa Espiritu Santo, makasabot ta. Pag makasabot ta, diha na, mulambo na ta. Naami ko sa kaskul, naging tukod through the effort also in partnership sa akong Arbores. Nagtukod mi sa usang ka village. In village, lahi na nga tribo, no? Sa pikas na lahi na nga chieftain. Ug naa ko sila specific culture and tradition. Mind you, sa Africa, ang tribalism kusog kaayo na. So, nakuman ang school. And then, ang ganahan, akong i-meeting ang mga elders, ang ganahan nila to put a mural painting, no, palibot sa aparel sa eskwelahan. And then, ang pangutana, unsa ang inyong ganahan ng mural, unsa ang painting, unsa ang ganahan ninyo nga mensahe na ipagawas. Well, ingon sa chief, Father, ganahan mi na makita na mo ang history, culture at tradition sa among tribo. Oh, well, good, sige. So, mangita na o mag-painting. So, nakakita ko. And then, ako i-explain sa iya kung mauning ang namitingan o mauning ang atong sundon. Kanin painting, kanin nagpintura. Nag-start, and then, naanong sketch. So, ako gitawag ang chief o ang mga elders. Dalahan pa mo ani. Ingon nila sa community. Dapat murag dili man na mao, murag dili man mag-convey sa among culture and tradition sa history. Kinahanglan mo usab ni so among yung sultian ang kapinturan. Usbo na to sunto na to ang isulti sa community, ang tribo diri.
Pero ang kapintura, ingon niya, mauni ang pindot. O wala siya nanginaw, wala nanginaw sa chief o sa community. So ipadayon niya ang iyang para niya, masterpiece niya. So, pagkahuman, di balik ang community, anong nanghaw? Pero, to their dismay, wala ba sila nalipay? Di kasabahan sa chief ang kapintura. Well, ang nakita na ako dito, my dear brothers and sisters, mauni, no? Ang kinaiskutan na to, ang pride and ego, dili na maminaw sa uman, no? Kaya, we impose ourselves, no? We impose our idea. Mind you, we bear in our hearts and in our minds, no? It is no advantage to be near the light if our eyes are closed. Pareho ba nito? Himuon nato ang akong tinimog nga pag-ampo diha sa gahong sa Espiritu sa kamaturan moingon kita. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga ang simbahan magmakudiho magdala sa mensahe ni Jesus ngadto sa kanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga sila nga nagdumala o nagmando, magdala kanina o justisya ngadto sa kanasuran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga pinaagi sa atong mga buhat sa kaluoy, ang mga tinapay, mga sinalikway, o mga wala igugmaa sa atong katilingban, makasinati sa pagbangga sa Diyos sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga ang mga masakiton o sila nga nanag-antos, makakita o makabatyag sa mahigugmaong presensya sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga imo ang nag-isipon nga tapos o mahusganon alam kanamo, nga ang nalandong Teofilo Kamungo, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Nga sila nga nanatunakan nato diha sa kamatayon, mabanhaw ngadto sa kinabuhi sa nabanhaw Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong Espiritu. Ginoo, itugot nga ang Espiritu Santo mas labaw pang mupadayag kanamo sa mga kamatuoran nga gitudlo ni Jesus nga napuyuan kanimo karon o hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoo,
makagagahong sa tanan. Dawa ato ka sa Ginoo sa patrikyo gikan sa imong mga kamo. Alang sa pagday paghimaya sa iyong ngalan. Alang sa atong kapustulanan ug sa tibok niyang santo sa siglo. O Diyos na pinaagi sa pagpinay mo kami nining mga halad, nagpaambit ikaw kanamo sa usa o halangdon nga pagka-Diyos. Itubot na kamuyo kami, nasama nga nakaila kami sa imong kamatuhuran, magpuyo unta kami kinabuhi, sibo sa maong kamatuhuran. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos na Amahan Dios na tunhay o makagagahong sa tanan. Ang ayong matarong gayon, na magpalipayon kami sa pagdangin kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon, nining mahimayamang panahon sa pagkabanhaw. Kanos na si Kristo gihalad na ang sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo. O diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo magikahalad na dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay uhi bisan ipatay. Ug sa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Tuyok sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagawaman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagagi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin ang Espiritu aron pagsantos nining mga dasa, aron mahimo kini anang tanaw nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, may pasalamat kanimo, may pikas o may hatang nining adto sa iyang mga tinunan, o may ingon. Tawata kini ninyo matanan o kanta, kay kini mao ang akong lawas, kay itugyan, anang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panghapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. May hatag iingat ko sa iyang mga tinunan o umiingon. Dawata kini o pag-inom ka mga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa pagtutunhay na kasabutan, ang dugo nga iuna anang kaninyo o anang sa tanang mga tao. Aron ang mga sana, mapasahin mo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtubo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Nilingpan sa kinabuhi o kalis ng kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan kamo atubang o moalagad kanimo. Himo ang kami nga makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinong kami Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahigpit kami diha sa lugma. Uban ni Francisco ang Papa. Ni Jorito ang obispo o sa tanang mga pari. Hinong kami usaha mga mong mga igsuon na nangamatay. Malaumon mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaan silang tanan sa pagsultong sa kahayag sa imong nawo. Kanoy kaming tanan. Himo ang kaming kamayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan na ulay sa Diyos. Isang sa iyang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton, lantas na katuigan. Uban kanina ang ikamatay ko, nagawang kaong mahimayaon, pinagi ni Jesucristo, imo anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya, ihakangan ha kanimo magagahong nga Amahan, diha sa kahiusan sa Espiritu Santo, at tanang lumog o himaya, hangtod
sa kahangturan. Amen. Gituduan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios sa atong amahan o pusa, bangahas kita sa Panginoon. Amahan naman ang kalahat sa langit, pagdayag ko ng imahalan, mabot ka na mo ang iyong halilan, matuman ang iyong pag-uot hindi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalangihan mo sa matag adlaw, ihatag na mo karong adlaw, ug patayloa kami sa among mga sala. Mayroon nagkapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Ginunuha luwasa kami sa tanang dautan. Mangayon kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa talang dautan. Atake kami sa kalinaw, piling palamunan. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa talang kasamo. Samtang nagapaabot kami ng alaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahong mugang himaya, hangtod sa kaangturan. Ginoong Jesucristo lang inon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa akong mga sana, kundi ang pagsalin sa imong simbahan. O sigo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahirusa. Ikaw na muhiyong hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inid sa unay. Isubili. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa paningapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Magampo kita. Ginoo patalingkugi nga mabuanguron ang imong katawan ug himuang kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang gikan sa karaan nganha sa bagong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata at Tetendam Pluvia, pag-ampo alam sa ulan, kitang tanan. Among kahigugmaong amahan, magbubuhat sa kalibutan o sa tibuong universo, ug ang tanang mga maanindog sa kinaiyahan, ganang panampo sa imong mga buhing binuhat. Mapaubsanon kami nagahamyo kanimo, sa pagpadala sa ulan nga gitinahanglan kaayo sa among nasod, niining panahona, aron sa pagpatubig sa among mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa among lawas ng panginahanglan, ug aron pagpabuli ug balik sa among naugang yuta. Sa imong Dios ng pagmando, ang hangin ug ang dagat ng sunod. Ipandong ang imong kamot, makagagahong nga Dios, aron muhunong na ang mababis nga El Niño, ug musugod na ang naandang tiempo sa tingulan, aron kabungan ang nagpungog nga krisis. Maluluyon o mahigugmaong Dios, ipabati dinhi kanamo ang timpos nga gugma alang niining kalibutan, ug ang tanan nga naglibot niini. Ug niining panahon sa pagpaminahanglan o Dios, himua kami mas mupaambit pa, mas mualagan pa, ug mas muhigugma pa. Kini ang ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, nga puri ug hari uban kanimo diha sa kalibusan sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kamaturan. Amen. Virgen de los Desamparados, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. Santa Rosa sa Lima, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Palungsod, Iampo mo kami. Santa Catalina sa Alejandria, Iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makabagahon sa tanan. Amahan o Anak o Espiritu Santo. Amen. Lakat na mo sa kalinaw, aron pagigugma o pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Hallelujah.